pagdukta ni guys. Yeah. Ayaw lang sa tawag ha. Text lang mo niya kuhaan ninyo ni. Palihog lang mga pinangga. Pa-share lang dayon haron dali na to mahatag. I-share mo dayon mga pinangga. Haron dali na to ni mahatag mga kaigalaan. So palihog lang ha mga pinangga. Palihog lang ko mga kaigalaan no? Sa tanan nga mga naadya mga higala. Sa mga nanugat gahapon, mga taga Pinamungahan, taga Aluginsan, Barili, Manhug, Ronda, Alcantara, Bual, Badjan, Alegria, Malabuyo, Kinatilan. Salamat kaayo. Palihog lang ko share dayon naron masayo na to hatag mga pinangga. So palihog lang no, i-share lang dayon naron dali ta makahatag mga pinangga. Okay? I-share lang dayon mga pinangga. Ugma na ako sa Shell gasoline station City of Naga sa may eskina padulong Toledo mga pinangga. Ara ta sigawas kay way signal man. Way signal. Ara ta sigawas. I-share lang dayon ninyo mga pinangga no. Palihog lang sa mga nagdali di pag-share lang mo dayon naron madali taghatag mga pinangga kay dali makitaan sa uban para ni sa tanan. So pa-share lang dayon mga pinangga. Pa-share lang dayon. Palihog lang yun, no? Pa-share lang yun dayon. Palihog lang, palihog. Pa-share dayon mga pinangga. Hey, bidang. Share diretso ha. Ganahan makaamog dali ta makahatag. So paki-share diretso mga pinangga. Rono natin dagang istorya. Pa-share diretso. Rono natin dagang istorya ani. Relax lang, ipakita nato diron tud taon. Ato pagyulat ang uban. Dili ta maniguro guys kay samot kita ni. Pakito na to ang uban kay i-delete ko ni guman. Ate Irene, basin makasend ka sa group chat Ate Irene.
aron makakita po tong uban dito sa group chat sa Tabuilan na anapod ng way klaro number mao gyud wa gyud klaro buhagay gani ron maklaro gyud ni. So pa-share lang mga pinangga. Oh, ayaw mo pagdali. Ipakita bitaw ni nato. Ayaw mo panigurog inyo. Ulato na to ang uban. Tangi mo kamutang uy mawa kapupre. Hindi ulato na to ang uban. Pa-share lang sa mga pinangga. Nagdali mo kay di mo good mo share good. Di sad mo sulid tatang. Ano nagdali mo? Makaabot man tani tanan god. Muna nagdali mo kay di mo solid tatang. Pa-share lang mga pinangga. Pa-share lang, pa-share. Ganan ka magdali ako. Pag-share mo. Ang mga nag-text sa ganihano, mga taga Bohol nagpasa na ko ha. Sa mga nag-text, mga taga Bohol nga mga nakasugat na, nagpasa na ko. Nakato mga nanugat gahapon, kung naglantaw manggaling mo karon, pwede rapot mag-text mo. Kato mga nanugat gahapon, huwag nanugat ganiha. Nga Teachers Day ron day. Oo. Ugma, ang ganon. Ugma. Ay, mag-imot ka pa na lang. ayaw mo kalimot pag-follow mga pinangga. Pa-share lang kay gihawoy na ko ako na ning ipakita kay matulog na ko. Mumatar ako ini gawas. Pa-share lang kay di ako gibagdukan mga pinangga, no? Ayaw mo pagdali, ayaw mo paniguro inyo lato na to ang uban. Mga pinangga. No? Lato na to ang uban. So nag-live ko ganiha akong gipa-text ang mga taga Bohol nga nakasugat na. Ako nang gi-save yung cellphone number ang uban ambot nga nung wala mo text. So gato order ko sila nga di ko mang reply sa mga text. So human ako text sa mga human ako og pasa sa mga nag-text nga mga taga Bohol nga nakasugat na. Mga higala, mga pinangga. So kamo ganahan mo mga pinangga madali ta. Pag-share lang mo diha kay gihawoy na pug ko. No? Gihawoy na ko mga pinangga. Sige mga kahigalaan, no? Pa-share lang. Kaya ipakita tayo ng atong ibagdukan karon.
Gihawoy na po ko ani. Gamayng pasensya lang mga pinangga. Gamayng pasensya lang. Unya kuan lang dia, pa-share no. Pa-share lang. Boss Joseph Castro ayaw na dugaya boss kay gabi na. Oh, manam ka kag-share boss. Ma'am Susan. Time pa Ma'am Susan. Kadtong kuan na sa group chat sa Barili ala Chris Mark Masangki abtan ta nakatoptang hindi tani dugayon sir nag-share naman ka wala pa pod madugay kita ni sir. Chat lang nako sa kuang Facebook account Ma'am Susan Royso karon dayon. So ato ning ulaton ng uban mga pinanggaasa na ning uban. No, kaya ato ni ipakita mga higala. Ma'am Susan Royso, i-PM ko sa ako ang Facebook account ayaw sa Facebook page. Tungod sa mga buyag sa una, bati kay kukuko hugaw karon awa ninyo. Hugaw gyapon sa. Dayon indot ta kay kuko sa tiil guys eh. Indot kuko sa tiil oh. Hugaw pag ining gilimpyuhan oh. Di ba? Di ba? Wapo nakita ko guys. Ini na niya. Ini na. Hindi mo maibugan akong kuko. Di ba? Giteling nawaan eh. Taga itatang gilantan ko tang grabe hubak na ako mayong na lang palit tambal. Di mo maibog sa kong kuko. Di mo maibog na akong kuko. See?
Mag-share na mo. Mag-share na mo diha. Or wala pa. Pag-share na mo. Kay laylay na kay kapoy. Kuan kayo. Puy-puy na hawoy sa kong kamot. Pag-share na mo para makapahuway na ko dirig. Ingon ani kapoy na. Ugma na ako sa Naga ha. Atbang Shell Gasoline Station. Eskina paingon Toledo. Diya sa City of Naga. Kunyara ko na ihatag gamay pa ko ng viewers. Para giniin abot mong utok sir. So pa-share na mga pinangga. Ang uban maniid naman eh. Hindi man mo share mga pinangga. Mao ni kining comment ra. Nga mao ni mo na dagang kay comment. Di mo guna sila sulid tatang. Kay kung sulid tatang pa na sila mosabot na sila. Sige lang kayo, manam kong pamasa sa group chat. Wala'y problema. Katong mga nanugat na text ko ninyo with complete name ug address kay akong gipang save inyong cellphone number. Ang mga taga Bohol nga nang text kani ang manan akong save dahil ako na pud gipasahan, ako silang giuna. Dagan kay mo comment kay di man mo sulit tatang. Kung sulit tatang pa pa-share lang guys. Pa-share lang. Wala to na tong uban. Kay iniguman ako gatagan ni ako i-delete. Kunya ra na ihatag tang kay wala pa 1K viewers. Marvin Sinas Andaya. Unsay labot nimo sir? Nagi mga tao, mga pinangga nga walay lingaw sa kinabuhi, di lang magkuan ba, di lang mo focus ilang kinabuhi ba, no? Muna makapasamot sa kalisod, muna makapabati sa batasan, di lang ka mo duko o imuha ba, duko lang gud tagon. Amo man eh.
muna mga tao nga mga ngilad kig batasan ba, manghilabot, no? Hindi lang magkuan ba, hindi lang magpuyo ba, no? Hindi lang mag focus ilang kinabuhi, focus lang ta sa itong kinabuhi mga pinangga, no? Hindi ta manghilabot sa uban, hindi na makatabang nato mga pinangga, no? Ang makatabang nato mga pinangga kay balo mo ang pagmahal sa uban mga pinangga. Kini gingon ani ko ni paghatag para makakita kita na kinabuhi sa kailan mga pinapartner sa paani mo ta kung na ang kabalo na to ikaw ay lo tambo na labas ko ba wala gid ang signal guys, di ta manghilabot sa uban ay bati gayon ako mga pinangga. Giingon anak ko naghatag wala mo kay walo say purpose na kung say tumong ang nasud sa inyong una-una tungod sa kabati sa inyong una-una tungod sa ka ngilad sa inyong kasing-kasing ang masulod ninyo pulos bati mga pinangga, no? Padagan sa viewers, no? Mga pinangga, wa mo kay balo nga perti pa na kong paningkamot mga pinangga saon ako pagpalusot mga pinangga maunang tagdugay kumuhatag mga pinangga labi naging aron oras wa mo kay balo nga perti po na kong paningkamot nga makapa ang gawas po ko mga pinangga kanang akong padugay-dugay mga pinangga diha na ko mailhan ang tao nga tinud-anay diring dapita mga pinangga, no? Nang akong padugay-dugay mga pinangga diha nako makita nga kinsay tinud-anay kinsay dili mga pinangga, no? So ana lang ako ingon ani mga pinangga kining styla dugay naman jud kong kaundangon ani pero kay balo ko nga maabot ang panahon nga ang gayran rata mga pinangga, no? Kamu gayran rasan mo diha kung unsa gi tinuod nga makasulbad sa problema, no? Unsa gi maayo nga mga buluhaton, unsa gi maayong buhaton
nga masulbad ato ang problema, di ba? Mga pinangga. So ang ako ra gyud no, duko lang ta no, mga pinangga. Duko lang mo diha. Abot ang panahon para inyo mga higala. No? Muna mga pinangga. So ayaw di ta nang sige ta lang ta hukom sa uban nga mauni mauna ang anak mo gud na siya, mangingilad mo gud na siya, no? Sige na tag hukom sa uban, pwede ra man na, pero wa gyud mga pinangga, pulos ra gyapon bati nasa tong huna-huna og kasing-kasing anak kapoy ng style nga anak gud, no? Unsa man purpose nga nung magdugay-dugay man ka padagan ra ka sa viewers nya unsa labot mo sir, kinaaman ka makuha sa YouTube ni sir, ka-bright sa nimo Facebook man ni mo lagi na lagi manghilabot ba nga di gyud na unaon na kuno makuha sa YouTube Facebook man ni sir, no? Ano ba? Mga pinangga. So kamo sa inyong comment diha, bahala mo diha. Basta ako mga pinangga ikasulti, focus lang kita sa itong kinabuhi, no? Mga amigo, mga amiga, mura gina mga pinangga. Apoy usa dari optaka lang pug comment YouTube baka dani nga Facebook man ni. So beras ka bright ba una-una mo lagi na lagi. Una-una tong panghilabot ba. Kailan to kaon nagtarong no. Mga pinangga. Sige na ay move on ta. No? Move on ta mga pinangga, ang importante na ay dagang nagmahal nako na dari. Suko man di ay. Samot kita kadali ani. Samot kita kadali ani. Wa na ni hanap na. Sipiat gitu ka sir. Ang importante kabagdok mo ani. Ito lang ipakita be. Ito lang ipakita be.
kung unsa ra bay atong istorya no, sa atong i-comment ingon ana ra ba ta. Sige, pa-heart reaction na. Pa-heart reaction. Ato na nang ipakita, guys. Ato nang ipakita. Nag-share na tanan. Nag-share na tanan. Ay, wala pa nag-share tanan. Magulat-ulat lang ta. Ma'am Glina Rosel Diukino sa Barili, salamat sa 50 stars, ma'am. Salamat sa 50 stars. Sa mga musugat ugma sa naga, pag-text mo daan ha sa 090620981717. May gabi te. Nag-share na ba tanan? Tara. Okay kayo mga pinangga. Okay kayo. Okay kayo ni.